Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Lalaki sa New Zealand nangawat og alahas. Human gilamoy si katropang Raybox sa detalye nini. Usa ka 32 anyos nga lalaki sa New Zealand ang gidudahang nilamoy sa mahalong pendant nga nagkantidad kinig 33 mil New Zealand dollars o kapin sa 1.1 million pesos. Human gisakiyo kini gikan sa usa ka jewelry store dito sa Auckland. Sumapas mga pulis gilamoy sa lalaki ang limited edition nga Faberge Octopus pendant sa Patrice Jewelers niadtong November 28. Wala pa dayoy ebidensya makatropa busa gihuwat sa mga pulis ang pagsuka niini pinaagi sa natural nga paagi. Naaresto siya suot sa tindahan pipila ka minuto human sa mong insidente o gimonitor sa mga pulis samtang gihulat ang pendant. Human sa unom ka adlaw ni adtong December 4 sa gabi gisuka na niini ang pendant nga wala nang inahanglan og medical intervention. Nagpabilin karon sa pulis kustodiya ang suspek samtang gipadayon sa korte ang pagdungog sa kaso uban na sa lig-on nga ebidensya. Pagkadiwalasa na kitaan yun. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama pagturbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo, safe ni makatropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag-turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express. Balita